Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahidan. Maadjong buntag sa tanang naminaw sa ako. Gikan sa Punsiano. Paingon sa Moscow. Paingon sa Hong Kong. Paingon sa Taiwan siguro to mga igala. Wala ko kadumdum. Singapore. Sa Indonesia o sa tibuok kalibutan maayong pamahaw, maayong paniudto, maayong gabi. Kay lain-lain man tag time zone mga igala. Ang prostate, baw, kadaghan sa inyong mga lalaki, wa gyud kasabot kung unsay mahitabo sa inyong prostate. Maski malalaki mo, maski mabayot mo, maski transvagina, magpakambyo mo og kinatao mga manang. Muadto mo sa Thailand para magpakambyo sa inyong kinatao na gihapon mo ay prostate. Ang problema sa prostate may gala kay maghilom-hilom lang na siya. Hangtod mo abot ka o 40. Ang problema kay wa gyud mo kasabot unsa ning himuon sa prostate dito sa inyong pantog. Kung makasabot mo, dili mo magkinahanglan og tambal ba. Kadaghanan mo istorya do, kung sobrang sakas kapayas do, mudako daw, mali. Kung kulang pod sakas kapayas, mudako gyapon, patay kang bata ka. Nga ano maning mga kuan, tao nga wala nagminyo, wa mo sa kapayas, maski pag magkuan, magmanual na lang gid, wala mo atong dagan sa sagingan, wa gyud. Dako man lagi akong prostate lagi. Nga naman tong palaki o dalat, bisag asa na lang mo paingon, dako lamang gyapon prostate. Kay sablay man gina inyong prostate sa inyong edad. Magkatigulang, magkadako ang prostate. Walay makapugong sa pagdako sa prostate. Wala. Maski pag 100 miles na inyong i-jogging, maski pag unsang exercise inyong himuon, wala. Maski di mo mukaon, di mo mukaon, besa ko sa inyong kaunon para di mo na prostate, wala. Walay vitamin, walay supplement, way gidsing kaupayan sa manubo pa mga manong. So, unsao tala ng prostate mga manong? Karon, kamong mga lalaki, paminaw gyud mo gyud. Kay maski palagig bayot mo, nga maski nag unsang klaseng antibayot, wala. Mudako gid gihapon inyong prostate. The moment na motungtong mo sa edad nga 40, maghinay-hinay na siya. Pag abot ninyong 50 ang edad, ang prostate mo-occupy na siya og lugar sa inyong pantog. So matingala mo nga sa gabi imbis mangihi lang mo kaduha, katulo, mahimong kaupat. Ang ikaduhang rason mga manang, ngano nga magsigi mo ihi-ihi? Kay ang inyong utok bata pa, pero ang inyong prostate tigulang na. Unsay pasabot na ko ana? Sa bata pa, mangihi mo ay seconds, humana. Pero budako na inyong prostate, dugay naman mong kahuman. Nga naman kayong agianan sa ihi dito sa prostate, mugamay man po mga manong. Imbes nga ang tubo sa urethra o agianan sa ihi dito sa prostate, muagi na sa tunga, muagi ang ingong kadako sa
lapis ang agi sa inyong ihi, pag maabot na mong 50, di na parehog munggol. Gamay-gamay na. Katuna yung kadakog bulpin nga, 5-5. Di, tugay gyud ka mahuman. Unya kaya imong utok niingon man nga, oy pagdalig ihi doy kay daghan kay kag trabaho dito doy. Daghan kay katubangon nimo doy. Daghan kay kayog mga mga happenings dito sa gawas doy. O di ikaw nagdali ka. Unsa yung itabo? Daghan mahabilin nga ihi dito sa inyong prostate, sa inyong pantog. Kung unsa kadako ang inyong prostate, maopoy kadaghanon nga mabilin sa inyong ihi sa pantog. Unsay nahitabo? Mupay paglingkod ninyo dito sa inyong atubang sa katibol ninyo, kaihion na pod. Labaw na abot bog sa sinta. Kay ang nahabilin nga ihi dito sa pantog magkadaghan kay nagdali lagi mangihi. So unsa may solusyon ana noy? Ang una gyud muhulat ka nga mahuman ang ikalimang tulo. Ang pasabot ana noy nga muhangad sa kaskisami, managhoy sa karon mahuman lang gito imong ihi. Muhulat gyud ka gyud. Dili nimo madali, di nimo mautong, di nimo kiyod unsa ba imong buhaton para mogawas ang ihi dili. Muhulat gyud ka gyud. Antud mahurot. Kung wa kay panahon muhulat, babay. Nga naman, ang may sunod, anoy. Magsige na kag ihi. Imbis sa una mo ihi kag katulo sa isa ka gabi, moabot na kag kada oras ba. Mupay paghigda nimo kaihion na ko ka unsa nimo pagkatulog. Di matud kay doktor. Nya ang doktor po dingon man nga, sige ipa-ultrasound nato. Ay dok, ay noy, dako na imong prostate toy. Di unsa may tabo, tagaan kag tambal. Diha na magsugod ang inyong problema noy. Ano man? Kaya ang kadaghanan sa tambal para sa prostate noy, mupugong lang na siya. Mupugong sa pagkadako pero di gyapon. Sa lungtad pagkalungka na mga manong. Mga manong na di ay way labot ang manang. Pirahan ka ba? Ano man? Magsigag inom og tamsulusin. Sigig inom og tamsulusin. Sigig inom og tampulususin. Madako man gyapon ang prostate noy. Unya di man gyapon mao ang imong rhythm sa pag-ihi. Magdali lang gyapon ka. Hantod nga katunga na sa imong pantog. Nahabilin nga ihi kay gusto man ka mahuman na dayon. Walay katapusan ang imong problema nga maski na nagainom ka og tambal. Unsay mahitabo nimo noy? Madugayan di nakakaihi. Labaw na yung undangon nimo tong tambal. Pulaan man inom tambal na ba? Pulaan gyud. Sa hitabo, undang ka. Pag undang nimo sa tamsulusin oy, katiter gyud ka gyud ba? Pagkakatiter na nimo, samukan man ka na gabitay. Usaon po di mo pagsakas kapayas kung nakakatiter ka. Mawala man po imong gana. Musakas kapayas, maski paghubuan ka ni Alma Moreno de sa tubang ba, epek eh. Maski pag kanang chicks ninyo silingan ba, wala eh. Nakakatiter ka, ganahan mo ka usakas kapayas na, wala eh. Ang ikaduhang problema mo igala, kung mag-inom po kag tamsulusin, wala na kay gana musakas kapayas ba? Ay, postaan na ita. Wag yun. Maski pag unsang supplement imong gamiton, Cobra, unsa pa ganing uban? Cobra na paday isang bull. Unsa pa ba to? Biya unsa na inyong inomon ba? Manginom na og kuan, Viagra. Sildenafil kay dili naman. Nag-inom og tamsulusin, moinom og Viagra. Di unsay tabo? Ang side effect sa Viagra grabe noy. Ang side effect sa Viagra, pagsugod di mong inom, okay pa. Mugahi pa. Pero pagkasunod na nimo inom imo namang i-increase ang kuan. I-increase naman nimo ang dosage, ibis 50 mg na imo nang 100 mg.
May imbis mo sa kas kapayas in town, may pampuste kay gahi pa. Ha? Muundang, mubaw, urag Japanese. Sao na lang nanoy. Oh, di, frustrated ka. The more ka na frustrated, the more ka mangita og ka ng supplement. Ala, inom diri, inom duha, ala, di sa kung saan nila imong inomon. Taas ng duha ka tuig, no eh. Dialysis ka na ka. Ay, makipagpusta eh. Pusta pa na akong itlog ni Roel ba? ha? Wala. Dialysis yung gagawin. Yun ay, kung sildenafil po na imong gamiton, Viagra po imong gamiton, taas ng isa ka tuig ba mo, atake ka kasing-kasing sa Old George. Daghan kayo kung mga kaila may gala nga matay sa motel ba. Eh, alam nga, abinilag, okay. Basahan mo ang insert sa sildenafil sa Viagra, wala eh. Pero ang epekto sa sildenafil may galas kasing-kasing niya, paminaw mo yun. Labaw na yung dagko kay mga prostate. Ang epekto sa kasing-kasing mga higala, mo paspas imong kasing-kasing. Abi ni mo excited ka lang kayo sa sakas kapayas no. Kaya ni kuan ka pero sa tinuod may gala ba. Di na nimo mapuggan ang paspas sa imong kasing-kasing ba. Musaka na siya 90 beats per minute, 95 beats per minute, 100 beats per minute maskig natug ka ba. Ani juga pagkakatulog kay so katulog ni mga kulba na magagapalpitate naman ka. Di abi ni mo excited na siguro ni pero sunod na nimong inom. Wa na tirik na imong mata ba. Babay. Basic pag unsa ka bata nimo bisag 35 years old ba ka bisag 40 years old ka pa wa pa unta kay problema sa prostate basta magsige kag inom og Viagra babay noy. Why sipyat? Ay daghang kay kog kaila na mga manang. Ayaw na lang yun mo. Kung di na gyud bubaw na gyud si Manoy ay surrender. May pangpustido kay gahi pa. Unsao naman nato na anoy. So, ang desire nimo sa sex may gala, mubaba gyud pag mudako na imong prostate. Based sa pag-unsao na nimo noy. Kay hangtod karon di may kasabot. Ngano man ning mubaba man ang libido, mubaba ang sexual ay butawag na kog sexual enterprise kung mudako ang prostate. Nga ang testosterone mao man na siya ang hormone may gala nga gikan sa inyong mga itlog. Mong hatag man gyud og hormone maski nagtiguang na mo, hinay pero hatag yapon. Pero ano man nga ang sexual desire, sexual enterprise sa tigulang og sa bata para lahi man. Di ta kabalo. Ano man siya. So, ingani. Magkadako ang inyong prostate. Magkagamay ang inyong libido. Nagpasabot nga may pag-unsa ka sexy na yung kuan diha ba. Hangtod na mubaw na siya. Baw. Ang prostate, baw. Wala na. Ningon na rin ka sa chicks nga. Ugma na taday. Mao na noy. Nga ang pag-manage sa imong pag-ihi munay sekreto. Number 2. Dili gyud ka gyud moinom og tambal para sa prostate kung makaihi ka pa. Ang problema mga manang kay wa man ka kasabot nga ang imong pagdali-dali pag-ihi munay rason nga magsikag iihi. Kung tagaan lang unta nimong time nga mangihi ka, mahurot ang ihi sa imong pantog, maski na nagadako imong prostate, wala problema ba? Dili ka makinalan og tamsulusin. So, pag-abot sa panahon nga makontrol ninyo ang inyong pag-ihi, hulat yun, bahala nag isa ka oras mo dito sa CR, hulat to ninyo nga mahurot ba? Magkadugay anak mga manong. Muhukan man. Mudako ang agianan sa caliber sa imong ihi. Ang mubalig pagkamunggol ang size sa imong ihi. Maski gula ka ng kainom o tambal. Mo na reality nga kadaghanan sa inyo wa kasabot. Mao na siya kang adto daday mag urologist. Asa pa may buhaton sa doktor?
Natuluan mo sa akong pag-ihi, ay Astilan, Santa Cruz de Igos. Ulahinan, tanan, mga manong mga manang. Kay kung pagsugod yung sa ambal, wala na na. No return na siya noy. Magsige na jud kag inom tambal. Magsige na jud inom tambal hangtod kay kumuundang ka, katiter ka. Pag makatiter na ka, ang hangturan ana, operasyon sa prostate. Ay katulong ang problema mga igala. Pag mo dako imong prostate, dili mao imong pag-ihi, nagadali ka. Nagadako ang nagadaghan ang mabilin nga ihi dito sa sulod sa inyong pantog. Magkasaka ang urinary tract infection. Mag-UTI mo na. Ang problema sa UTI mga manong, kay sa karon kaya pa sa antibiotic. Maski pag mag-kutry mo sa sol lang mo, ordinaryong antibiotic kaya, masig ampicillin na gani, masig amoxicillin kaya. Pero sa ikadawang episode sa urinary tract infection, sa UTI, di na. Mangita na siya ko amoxiclav, mangita na siya mga ciprofloxacin, mga high-falutin antibiotics, pastilan. Pag abot na, di na po siya mo respond, unsay mahitabo, mogamit na pod mong antibiotic nga 3rd generation, 4th generation kay dili naman mawala ang infection. Ang pinaka problema mga manong musulod ang kagaw dito sa imong prostate. Ang pasabot ana nga muhubag ang imong prostate. So nanakay acute prostatitis. Ang problema sa acute prostatitis mga manong kay mangihi ka sakit. Bulingkod ka sakit. Muhigda ka sakit, bisag unsang posisyon nimo sakit kayo ang imong prostate kay nag-UTI naman ka. Ay ikaduhang problema kay so dili yun mo response sa antibiotic ka inomon, injection yun in town nga manong. So admit ka sa ospital. Nagsugod lang na kay di ka kabalo mangihi in town mga manong. Kung pasangin lang ka, di man kasi kabalo mangihi siguro noy. May mga gasos in town sa bata pa ko mayad ko mungihi no ay dili wa nimo gitrain ang imong pantog noy. Kay the more ka mag-hold, the more ka nga dili adequate ang inyong pag-ihi, ginapugna ninyo nga dili matigom na dayon na mga ihi. Magsugod mo og 10 cc kay ingon man kadapos imong prostate kantud ba 20 cc ang mabilin, muna gitawag sa medical term residual urine. Kanang residual urine mga higala, makuha lang na kung ikatiter ka. Kung man mag-ihi, ikatiter ka. Tanaw unsa kadaghan, makita dito nga sus daghan na mabilin. Hangtod di na jud ka kaihi. Kay doble naman ana kay urinary tract infection na kay acute prostatitis ang imong prostate dako na kayo ang imong pantog nagluyat na mga manong. Luyat pa sa imong itlog. Di unsa? Doble. Catheter. Pag magkatetan, operasyon, samot na diyan. Maoperahan ka sa prostate, babay na ang sakas kapayas no. Wa na. Wa na kay pag-asa in taon. Hanggang mata ka na lang, ay tuay ka na lang. Mingon na dahil kag almost. Pigi almost. Sir, unoy. Kapila yung taong kamusakas, kapayas, no? Kaya mangutana biya ko ana may gala. Laban na gyud bingon ka nga sakit kay manghihirap. Mangutana ko ana kapila ba ka musakas kapayas? Adto ba ka sa imong exclusive o dito sa commercial? Ingana ko kaprangka nga manong. Ingana ko ka mangutana, diretso gyud. May labaw na gyud may naay mo gawa sa akong kinatao do. Pagkulo siguro ka ni gamit og commercial no eh. Mangkuan ko, manluspal ko ang lalaki, labaw ng kauban ng asawa. Di man siya kaingon ng goo. Halangan. Bunalagdos po do sa asawa, no? Mo na ano eh. Sa sintaon. Prostate lang yung istoryahan nato. Mabot pa tagi sa katuig. Bali pa man. So, kung saan may makadetect sa prostate na? Di siguro kumuhuman may gala. Pero sige lang. Ang among ginahimong yun, pag tanaw na mga dako ang prostate, amo isigurado nga dili sa tungod sa cancer. Sanino na mo ang PSA, Prostatic Serum Assay. Prostatic
serum asa PSA. Kana siya, kuha na siya kanang tag o kung di ba ibutang nato kanang muray makadetermine kung cancer ba imong prostate o dili. Pag makita na mo sobra na ganay siya sa normal or musubra na po siya about 100 ang imong PSA, ayay, mag-entertain na may o cancer. Dili lang siya ordinaryo nga nagadako ang imong prostate or benign prostatic hypertrophy. So duha lang ng sakit diha noy. Benign prostatic hypertrophy or cancer. Pag ma-detect sa among PSA, saka na siya 100, 200, saka na gud ang imong units, mag-monitor na niya na every 3 months, every 4 months, every 6 months, depende na sa kadakuon sa imong prostate. Pag nagasaka, biopsy na siya noy. Biopsy. Magkuha mig uno dito sa imong prostate, pinaagi sa panendoscope, na ay instrumento ingani kadako, isok-sok dito sa imong kinataw, silipon, kung naay bukol o sa magkuha mig unod, ipadala sa laboratory, kung cancerous, operasyon. Tanggal gyud katibuk-an nimo sa imong prostate o magkubal pagyo or chemo whatever. Ingana paingon ang benign or prostatic hypertrophy or enlargement of the prostate. So, kung dili siya, walay findings nga taas ang iyang PSA, wala. Kung kabalo ka mo dala sa imong pag-ihi, di nakakinahanglan og tamsulusin ba. Pero di gyud ka matudluan, ay wala, tamsulusin. Kaya ang turan ana, operasyon ng gihapon. Muna siya noy. Ang pasabot na ko noy, nga ang prostatic problem masolbad kung maayo ka mo train sa imong sarili sa pag-ihi. Ang sikreto ana noy, nga muhulat gyud ka gyud nga mahuman ang imong pag-ihi, ayaw pagdali. Labaw na kag edad nimo gikan na sa 65 paingon sa taas. Maingon mo dok, mawala na ba ang sexual activity sa tigulang? Sultian ta mo mga manong. 91 years old, nakabuntis pa sa iyang live-in ba? 91 nagpasabot na dili ang prostate may problema. Ang problema dito sa imong utok. Ano man, ang sexual activity, sekreto niyo sa inyo, is composed of 80% utok, 10% sa imong lawas. So kung ang imong utok dili siya ready sa pagsakas kapayas, dili gina mo gahi. Sa pag-unsaon niyo, basta pabutangan nimo tukog ba? Di gina siya magahi gyud. May pangpuste kay mo gahi pa. Pero kung 80% sa imong utok nga kay desire, mugahi siya. So mao na akong sekreto sa inyo. Dili supplement, dili vitamins, dili na mga sildenafil, mga Viagra, ayaw in taon mo pagpareseta na sos in taon. Musulti ko sa inyo daghan na kay kung kailangan nga matay na. Pwede mag-weights mo. Heavy kayo ang inyong kaon sa meat, sa protein. So always protein exercise. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Basta ikaw, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang number na mo may gala is 0915 483 1315 0915-483-1315. Kung mangutana mo sa ako, pila na kalibo akong pasyente may gala nga hangtod karon wala pa gikatiter. Kaedad na ako, siyempre, nauban 70 years old, uba 80 years old, wala gikatiter mo eh. Dagko ilang prostate, maklaro man sa ultrasound. Pero negative ang PSA, so wala. Way inom ang tamsulusino. Maski ako, gainom ba ko? Wala man. Wala ko gainom tambal para sa prostate may gala. Pero kabalo ko nga dagad ako akong prostate kay for the last 5 years. Dugay kay ko mahuman og ihi ba. Mangihi manggaling ko. Magtulo-tulo pag sa akong akong sapatos. Bisa kung sa mo, ikirig-kirig doon mo imong tiil. Hasta kinataw ni mo piko-piko ni mo para wa na mo tulog lang gihapon kay tungod sa prostate. Pero ako gitrain ginagawa akong sarili may galaw ako mga pasyente nga ulata. Mahuman, ulata.
O ako pong nanotice may gala, kung regular ang ako exercise, kusog man ang stream sa akong ihi. Kusog. So, wala kay gina yung tambala. Wala kay gina supplement. Wala kay. Kaon sakto. Kung maingon mo, mukha ko kaon og karne eh. Maski pagkatong mudugo pa, kaunon ng gihapon. Ha? Wala pili. Mo po na isa nakatopic ako istorya sa inyo may gara. Kung gusto mo detail nga kung pag-istorya ng pagkaon o sa babay nga na, adto mo sa akong facebook.com/edkagapi kay nagahimo mo kong article. So katong mga article ako dito sa Edkagapi Facebook, daghan na kayo akong nasulat. Nagsulat ko article for the last how many years nasa Facebook, pero usahay lagi tapulon, pero karon naga-regular na gyud ko nagasulat. 0923-591-1997. Good AM. Unsaon pagpa-check up diha sa clinic ni Mudok? Ay mani ka sa clinic in town. Di na siya pwede. Ako di ko musugotan ng telemedicine. Kung mag-telemedicine ko, alkansi ko sa inyong ibayad ba? Nga naman. Taghan kayo kung pangutanon. Kay ikaw mo supplement man ako nga dili na ko mo ma-examine, pero di gyud ko satisfied na gusto gyud mo ma-examine ta gyud mo. Ako isa lagi ka pasyente kato gito akong istorya sa inyo nga ang ultrasound, ang CT scan nag-concentrate sa prostate in town. Pagunit na ko sa tiyan, badako kayo yung tumor dito sa iyang tinay. Pagka 0921-208-6425-49 lalaki tagom. Sa adlaw ko mag-ihi, Dok, okay lang ni, dili oy. Ang regular gud nga mag-ihi, mga manong, biskag, maski pag 45, 30 years old, mag-ihi mo na 2-3 times sa adlaw. Pero kung kada oras, mao lagi na siya nga mali ng inyong ginahimo, sige inom tubig. Ang inyong kidney mag-overwork ba? Iya naman ang ilabay. Dili na tinuod ng water therapy ay gyud tuo na ba kay ang mahitabuan ng inyong giinom nga ihi muhimo na siya dito og mga bukol-bukol sa inyong ihi sa inyong kidney. Di mo tuo mo ng water therapy in town. Wa gani ko mo tuo nga doktor ko kamo pa ka 0938-152-8160. Dok, magpa-check up si Mama September 7 Monday unsa orasa mi mo anha naa mo smart number, pwede mangayo. Ang akong smart number day, dili pwede. Kinalan emergency lang, hospital lang. Dili di ko mutubag dito. Maski lang kay balo mo sa akong number nga personal, dili pwede. Ginagamit lang yun ako sa emergency o katong mga pasyente nga nasa hospital o katong mga doktor o nurses. Muadto mo sayo, kay ngano, kung magpalista mo nga alas 9 na mo sa buntang mga to, mag-triage pa biya mo. Dugay na siya ang kanang triage mga manong mga manan. Examine daghang kay ipangutana sa inyo kung wala bang may COVID exposure. So, mao man ako sa clinic, alam muhulat ko, di man yun ko muhulat. Pag wala pasyente, ulit ko, matulog ko. Matulog kay makakinansya pag umuta. Kaysa kuha na akong mata dito, simag lang ang mata sa clinic, nga okay buhaton, 09. Asa to? Tepa may gala kay nakalimtan ng passing ang kuhan. Text 0910-858-3955. Dok, taga Malita, Batina. Wish maayong buhaton sa bata, 4-9-year-old na hyper. Okay. Ang management sa ADHD o hyper nga inyong ginatawag, psychological nga mga higala. Kung naa kay anak, kinahanglan gyud siya mo undergo psychiatric therapy o psychiatric management kay kanang iyang pagka-hyper karon isa na siya sugod sa mga sakit sa bata pagkatigulang niya. Maepektuhan ang iyang mental status gud. So, kiadto gyud na siya og psychiatrist. Naay mga himuon nga dili na siya ma-hyper
hangtod sa hangtod. Kay dili na sa ingon nga kuan lang, daghang kayo og energy, dili. Na siya psychological effect na siya. So, ingani may kala. Mubalik ko sa prostate ha. Ang management sa prostate may kala. Sayon jud mao bitaw ko manghambog gyud ko sa inyo nga daghan kay ko mga pasyente nga gisugdan og tambal. Gitagalog sa solusin, mo pag-iuntay nagreklamo nga daghang og iihi siya. Pag ultrasound na dako iyang prostate gisugdan na lang tam solusin. Ako nung ingon ko sa iya, munong nato siya, tanaw nato kung kaihi pa ka, mag bladder training ta. Ang bladder training mahigalay nga. Kaihion ka. Ha? Imo siyang ugnan. Pila ka minutos. Di sa ka mangihi. Kaya para matrain mo ang bladder nga dili sa irritable. Ha? Ura na siya mother-in-law niyo nga kung inyong tubag-tubagon mo samot siya ba. Ang pasabot na ko nga kung inyong pasagdan nga kaihion mo ihi dayon ay mali. I-train ninyo siya. I-train. Pagka di na nyo kaya nga kuan manghi na mo. Ulaton yun ninyo nga mahurot ang ihi. Ha? Dugay kayo na ay panahon nga gawas gumanundang. Abi ninyo nahuman na. Abi ninyo nahuman na inyong ihi ay Santa Cruz Digos. Manghihi mo sa inyong pantalon ba? Kaya magawas man siya pag-relax ninyo, pag-sulo ninyo sa inyong kinatawo sa inyong pantalon. Mutulo na dito ba? Basa inyong pantalon. So, inyo gyud siya hulaton. Managhoy lagi gyud sa kamahigala. Hangad-hangad ka sa kisame. Mangita ka mga butike dito kung sa gibuhat sa butike. Kaya magawas na siya. Sa iya gyud di gini mo siya mga pugos. Kung pugso nimo siya mosamot inog kadugay. So, muna siya bladder training bladder training. Pag nagkadugay nga imo na siyang matrain nga mangihi siya. Dili na siya putol-putol. Di na siya hinay ang iyang flow. Di na mo adto sa inyong sapatos. Hinay-hinay lang, hinay. Ang ikaduhang factor may gala is exercise. Ang pasabot ko sa exercise ka dili dagan. Maski pa magdagan-dagan kang isa ka 100 kilometers ba, dili na mo action sa imong pag-ihi. Ngano man? Kaya ang pantog may gala, muscle man gyapon siya. So kung mudagan ka, di man ka manggahi. May palagi ng poste kay mo gahi pa. Kung mag-weights ka, ang kaning inyong pag-effort, pag-weights, mag-push up ka, kana po siya, kaya nag-effort ka. Kung di ba mag-chinning bar, kaya nag-effort ka, kaya ang pag-effort may gala sa pagkarga o weights, pag-push up, o pag-chinning bar, mugahi ang imong muscle dire sa tubang. Dire, ang rectus abdominis. So, kaning muscle nimo dire, muipit dito sa imong pantog. Pag maipit imong pantog kay maldito mga kaya siya, mugahi po siya. Pag mugahi siya, na siya force nga katong mga residual urine, katong nabilin nga ihi nimo, iyang i-push. Mao na siya, magkadugay mo mag-weights, chinning bar, push up, mukusog ang inyong ihi. Mulukso siya. So, why mabilin? Pero hinoon, magulat yun mahuman ang inyong ihi. Kay, di lagi yun siya matrain ba? Di why tabletas ng kagwan na. Ako isa ka pasyente nga, purado yun kay executive man. Dili yun ka ko, laban yun mag-meeting, magdali-dali. Wag yun na, way sipiat na siya ba? Ang iyang brief, basa yun, maihian yun na yun. Moto iyang complaint sa ako. Yato sa Doc, sus in town. Maian yun ako akong brief. Ang iyang edad, 58 lang. Di man ni mahog yun ang ihi. Kaya dili man niya tagaag panahon nga mangihi sa eksakto. Ay kaduha may gala nga mali yun na ninyo, kaya magsige mag-inom ng tubig. Ayaw na siya, apila. Maximum siguro, 8 ka baso, okay na. Tama na siya kay ang atong requirements sa atong body, based sa inyong weight o sa inyong atmospheric release
Kay nga atong lawas mugawas man gyud ang water, respiratory, excretory, sa tanang lugar mugawas gyud atong ang tubig sa atong lawas. Kay mutimbang man na siya. Ha? Dili man basi pag kung saan ninyo kadaghan ang tubig, igawas gyud sa lawas may kira. Mo double work yung trabaho. So, ang inyong requirement is 1,400 depende sa inyong weight. Paingon sa 1,800. Maabot na gani mo 2,100 cc. Mali. Mali yun. Kay may bawaan ninyo sa iyong dila. Ha? Kung kulang mo mo tubig, muga ganyan baba. Ha? Makibawan po ninyo nga ang inyong ihi yellow kayo, dark kayo. So, may bawaan nyo nga kulang kung kung pag-inom ng tubig. Ha? O na siya. Una mga protocol nga inyong bantayan, inyong dila, inyong ihi, unsay color, sige mo constipate nga walay kuan ba sige gahi may pay mong tayo kay gahi ka. Ha? Mao na siya mga indication nga kulang mo tubig. Pero kung magbasa ka iyong tae, mag-ihi na mo labaw na sa gabi niya, wala pa mo dagkong prostate, mali ang inyong water therapy noy. Mali yun. Ha? So, muna'y una. Ikaduha may gala. Ang tubig na to sa atong lawas, gipugnan og protein. Okay. Pag less ang protein sa imong lawas, less ang retention sa tubig sa atong lawas. Sabot mo? Kung for example, niinom kag 1 ka litro, mubo imong protein sa imong lawas, ilabay to sa kidney ba. Pero normal ang imong protein sa imong lawas, ang katong 1,000 nga cc nga tubig inyong giinom, ma-distribute to sa katibuk sa inyong lawas, moadto sa inyong utok, moadto sa inyong mata, moadto sa dughan, moadto sa lungs, moadto sa atay, tanan sa imong lawas. Kay mapugnan man sa dugo ang inyong tubig, ma-distribute. Samantalang kulang ang imong protein sa imong lawas, pag-agi niya sa kidney kay ang tubig na to may gala ma-absorb sa tinai, dadon dito sa kidney. Pag-abot sa kidney, kung sobra gani ang iyang specific gravity, kung sa kabug-aton niya, pag sobra gani ana, may una yung kidney ilabay. So, katong inyong giinom, ilabay ra na niya, masobra. Kung tama ang inyong protein, i-retain. Mao na siyang magsinaw ang inyong panit. Ha? Dili kunot, may pa imong naong kay kunot pa. Ha? Dili kunot imong panit kay sakto lang jud ang imong tubig ni nagiya inom, na ay protein inyong lawas. So, maingon mo, Dok, unsaon na nato na mag-normalize atong protein? Ay ko ninyo i-argue nga ang gulay maka-produce of protein ay in town, Dok. Ano Unsa mo kabaw kay gulay? Kabaw siguro o kabayo. O unsa ba? Kaning baka. Wala mo kay balo may gala, kaning animals dili lang na sagbot ilang ginakaon ang katong mga insekto ang naa dito sa sulod. Multi protein nila. Mukaon maday mo og kanang kuan. Wati. Di man mukaon. Ha? Kung gulay mo tan-aw ra gyud na inyong gulay gud. Kadaghanan sa inyong mga puro ha? Puro gulay. Sa may inyong naong may pa inyong naong kay kunot pa. Kunot pa sa itlog ba? Tingnan na siya, noy. Naagyoy ang atong lawas, gihimo gyud na para gyud nga naagyoy say balanse. Ha? Ang protein gikan sa kabaw, gikan sa karne. Wala na di kumutuan ang gikan sa vegetable. Ha? Di po kumutuan ang makaya ni kung sabay kaunon yung gulay para mag-protein. Soya, Jesus in town, Santa Cruz. Kapila na ko trial na ako sa usa ka bata ba. Soya beans ang iyang gatas compared sa uban nga cow's milk akong gihatag. Ay, kadako diferensya. Di gyud mo gain weight ang katong nakasuya. Mao na siya noy. Ang argument na ko gyud karne, protein gyud ang inyong kaunon, tinuod nga protein. Kay ang asenso sa civilization na igala, ang asenso sa human race nagsugod nga kay balong tam hunting. Katong panahon pa sa atong mga
ancient kato sa atong mga panahon sa mga unggoy pa nga puro sagbot kaonon. Neanderthals pa ta. Wala gid mo asenso ang human race na gara. Hangtod na kabalo namang hunting, ha? Kabalo namang ngaon ng karne, kabalo na muluto, nanay sila na imbento nga fire, dito na asenso. Nasugod na ang modern world. Kung mabasa mo sa world history, makita gyud ninyo yun nga ang asenso sa tao gikan sa pagkaon og protein, nga gikan sa animals. Wala gikan sa gulay. So, ingani ang akong mensahe karong buntaga may kalaki. Medyo gamay-gamay ra mong text ron. Basta Webes, ana ba eh? Naguba day ang cellphone namo may kala. Munang di kasulod inyo mga text kay usually unusual kay gamay ra kayo mo mag-text kay tibuok gud kalibutan mag-text. So, sige lang. Next time na mo basahon kung makasulod ng inyong mga text. And I hope na mato sa akong YouTube, reviewon ninyo akong mga uploads nga video kay kung paspason ninyo og paminaw sa radyo, dili ninyo mausab, di ninyo ma-repeat, di ninyo ma-memorize akong ginaingon ba. Sa kadaghanan lagi may gala, makaingon gyud ko nga nagkatigulang kun conservative na kay ko magtambal og tao. Dili ko bigla nga maingon nga operasyon, catheter, tabletas. Conservative na kay ko hinuon doon. Ang ako gani ginahimo, gina-reduce na ako itong mga pasyente nga. Wa na ganahikaon tungod sa kadaghan sa tabletas. Ginakuha na ko itong unnecessary kay nga medisina nga tabletas. Muna gina akong dagan doon mga gala. Kaya nakarealize ko nga, sa tabletas mga gala, you cannot rely on. Based sa kung saan niya, puro tabletas, di mo magdugay. Di ka magdugay ang tao mga gala. Ang kadaghanan yun nga, nag-depend yun sa ilang sarili, ilang i-train ilang pan, kung saan nila pagtubang sa sakit. So, wala tayo panahon na gala. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.